Kahikas diha guys. Wa lagi. Kay maayo man ang panahon mga guys. Naglako-lako day ko daplin sa day. Padulong day ko ani sa akong mga amigo. Kay dili man busy karon nga adlaw mo nakalaag ko karon. May gani kay nindot ang panahon mong nakunahon na ko nga mulaag sa ilaha. Kay distansya man lang balay sa dalan mo na mo agi pa day ko og tulay. Katong first pa din ako diri mga guys. Nawala jud ko silang dalan. May gani karon kay katuod na ko. Natimingan pa kanina ako diri mga guys. Kina sila nakuha nga isda daplin sa dagat. Kay nakabaluman ni sila nga hilig kay ko magluto. Maong ilang gipagamit sa kuha ang ilang kusina. Wala jud ko alam ani mga guys kung unsay pangalan ani nga mga isda. Kaysa wala mo nagdali kay lalahon ni nako. Bito mga guys wala jud ko ani kaila kung unsa ni nga klase ng mga isda. Basta ako nabalaan ni kay mura nignay murag kasili. Nagalo-halo man ni ang ilang napanaan. Basta ang naa sa banggirahan karon kay dunay danggit, dunay pugot ug dunay kasag ug uban pang nangamang sa kadagatan. Gihugasan ako nig maayo kay laagan ba kaayo ni. Bisag asa ra ba din sa musukso. Naa ba day laagan nga iniguli dili mahugo ang mga tiil. Apilon pud magtutpras ang mga ngipon aron dili man nimo ang baba. Kay nahuman mo paglimpyo sa alimango gihatag din ako paglimpyo sa isda kay Boss RG. Kay expert man siya sa paglimpyo sa mga isda mo nang gipaubaya na din ako ni sa iya ha. Pagka timing na lang jud pagkanina ako diri kay dunay presko nga masudan. Kay sa hay padaplin ako ng mga sabon kay basi masagol ni sa tong nilutoon niya magbula na nun ang mga babaani. Gisugda na pag-slice ang kasili. Dito mga guys, kasili naman ako natawag ani nga ang kasili makuha raman jud na siya sa suba. Pagka timing jud karong adlaw kay nakarelax ko karon kay nahi man nag-slice sa mga isda. Di pasagdaan na pud ako siya pag-slice sa mga isda aron nga di pud ko mahago. Gihimasaan pud ang alimango palangga jud kaayo. Sobraan ra pud kayo pagpangga bahin nato ni kausa aron mahimo ning duha. Ipagawas nato ang mga lamas sama sa bombay, atsal, ahos ug luya aron dili ta malangan sugdan na nato pag-slice sa mga lamas. Unsay dili malangan mga guys, kay masamot man pagkalangan ani. Timing ra pud kayo nga dunay lingkuranan. Bahalag malangan ta pag-slice ug mga lamas. May gani ka naay lingkuranan, wa jud tay bation ani kakahawoy. Kaning luya nga ko slice karon mga guys, pawala din sa langsa. Mintras nag-slice ko sa mga lamas, nagunahuna ko ani ko unsa nga recipe ang akong lutuon. Babalaan ra na ninyo mga guys kung unsa mga ingredients ang akong ibang sagol. Basta luto na kay hisgutan, dili jud mawala ang ahos, makatabang ra bagid na siya kung do na kay high blood. Happy na jud mo mga guys, manang giridi na nako ang kalan ug higasan din nako ang kaha aron nga malimyon ni kay sugdan na nato niya pagluto. Kay natapos naman ta sa pag-prepare sa itong mga lutoon, sugdan na nato pagluto. Basta gani na isunod ang gasto, adi jud tani malangan. Kay gibutangan man ako og mantika ang kaha, nana jud koy nahuna-hunaan ani nga recipe. Kay niinit naman ang mantika, unahon nato pagbutang ang ahos. Paluapan din nato kung kay aron nga dili masunog ang atong ahos ug isunod din nato ang atong luya. Nakasuway na pud luto og ginataang adobo, mao day natong lutoon karon. Isahon natong onyon ug isunod din nato pagbutang ang atsal. Take time jud kay ko na paggisa aron nga mosamot jud kayo paghumot sa mga lamas. Tungod kay klase-klase man atong main ingredients, innovative cooking jud ang atong buhaton karon. Gigamayan ra jud ko sa kung kaha nga gilutuan may unta to kung dako ang kaha aron nga dili ni sila magdaso. Kadaghan food ba sa akong nga request nga nakigamit ra man pud ko ani sa kusina. Kaya kung man gipaluto karon, adi jud ni mawala nga pang palasa, but nga dako ni. Bisag wala ta kakagud og lubi, may gani kay nakapalita og coconut milk nga naa sa pouch karon mo nang gisagol din nako ug butang na kog asin. Mas nindot jud magluto karon nga panahon kay bisag asa na lang ta makapalit og atong nga ingredients. Basta innovative cooking gani ang recipe, bisag unsa lang makita tong ingredients mao ra pud atong lutuon. Kay gibutangan man ako ni gata mo nang butangan pud din ako nig suka. Lami jud kaayo mga guys, basta butangan og suka ang imong niluto. Ang compliment man gud sa lasa ang suka ug gata mo nang mulami jud imong timpla. Additional ra pud ang pagbinta sa liso kung ganahan ka butang ani, pwede ra pud kaayo. Kay ganahan man ko mas halang akong recipe mo nang gibutangan din ako og sili. Kay nakulangan man ko sa gata mo nang gidungagan din ako og evaporated milk, 1 can akong gisagol aron nga mas lami ni siya og saucy kaayo. Ulo bantayan ng mga guys nga akong recipe dili pure white ang sabaw. Gibutangan din ako og tuyo aron nga dili luspad ang color ani. Ang masultira rin nako kay perfect kapag luto sa isda kay wala jud nabungkag ang unod ani og perfect pa jud ang lasa. Kay natapos man ko ani pagluto mo nang gibalhin na din ako sa sudlanan kay unya tikiman time na. Shoutout dahil sa tagi sa balay nga nagpahiram sa kusina kay GR Hermac nga nakaluto ko ani nga recipe. Kini akong giluto mga guys, wala jud ni maplano nga recipe kay naglaag ra man pud ko diri. Basta cooking challenge gani ang kahikas, always on the go jud ko ana mga guys. Pagkahuman og pagluto ani gibati na din ako ang kagutom. Makita jud sa mga dagway ang kalipay sa excitement sa pagkaon ani akong recipe nga gibuhat karon. Daghang kayong salamat mga guys sa pagsalig sa akong recipe ang ginataang adobo.